Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga sawa ka kang Herodias. Buot untang patyo ni Herodes si Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babayi ni Herodias at tubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes, busa misaad siya kaniya. Ipanhumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguul ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado, gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya, miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Human niini, giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Naginusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao, busa na miya sila sa ilang mga lungsod ug nang lakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, Mungitgit na raba, ug awao kining dapita. Maayo tingaling palakton na lang nimo ang mga tao, ug padtuon sa mga balangay nga duol, aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus mitubag, Dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. sila mitubag. 5 ra ka pan ug 2 ka isda nga niya diri. Si Jesus miingon, Dada nga ri. unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babay ug sa mga bata. Human niini, gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus didto paghihapon nag-inusara. Niadtong tungura, ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Nianang pagkakaadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila ug naninggit. Multo! Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok. Ako kini. unya si Pedro miingon, Ginoo! Kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga nakanimo. Dali nga ri. mitubag si Jesus.
Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya. Ginoo! Luwas ako! Diha-diha gikuptan siya ni Jesus ug gibira, ug miingon si Jesus kaniya. Pagkagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon. Ikaw gayod, ang anak sa Dios! Mitabuk sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret. Nailhan si Jesus sa mga tao, busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton, bisa na lang sa sidsid sa iyang biste. Ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo.